Usa ang kumpirmadong patay sa netabong landslide sa Davao City kaginang buntag. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Tag human midahili ang yuta sa ginatrabahong bypass road sa Davao City. Namatay ang usa ka siklista human natabunan. Dako ang naukang sa taas nga parte sa bukid sa Purok Santo Niño, Barangay Mandog, Davao City. Dihang nidahili ang yuta sa gina-construct nga Acacia Mandog Bypass Road. Alas 6:30 kaganihang buntag. Ang istorya atong laki nga iyang kauban, na daw nagbike di ang natambukan ug ang motor, naka-motor. Ismas daw nga blue. Gilayong nagpahigayon og assessment ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o BFP Search and Rescue Team alang sa pahigayong retrieval operation sa tinguha nga gilayong makuha ang mga natabunan. Nagigamit karon nato ang Bureau of Fire karon atong isaryo nga life detection na apparatus. So ila nang gi-scan karon ng area kung makita nila kung napabay mga asdapit ang location sa tao. Mga kapuso, ito makita anak kahabog ang gigikanan sa mga nidahiling yuta o bato padulong sa ubos. Sumala pa na sa gibanabarang 25 meters ang gitason. Sa karon, parayon pa ang clearing operations na ining duha ka backhoe sa mga nidahiling yuta o bato apan hinay-hinay sila sanglit gituuhan nga dunay natabunan sa ubos. Human ang 4 ka oras, banda alas 12 sa udto, nakuha ang patayng lawas sa siklista, si Harvey Marpanes, 46 anyos, lakip ang iyang bisikleta. Samtang, usa ka motorcycle rider ug ang iyang angkas ang missing pa human sa hitabo. Tag sa ulahing update karong alas 3 sa hapon gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office giundang na ang search and retrieval operation human mipatimaw na ang duha nga nauna nang na-report nga na missing. Sumala pa sa duha no katong rider ug iyang angkas nga paspas sila nakapadagan dihang napansin nga nidahili na ang yuta hinungdano nga na wala sila na appeal nga natabunan sa maong landslide. Tag. Okay, daghang salamat Argel Relator.